Porting daghanas mga pagtulunan karon nga gihatag sa atong Ginoo nato dinhi sa ebanghelyo ug sa atong unang pagbasa hasta sad sa atong salmo. Asa man ta magsugod anig pamalandong anhilang ta sa atong tubag sa salmo. Unsa man ti atong tubag? Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Lingi ay mong tupad ing na naglaom ka sa Ginoo. Ing narabata nga pilgrims of hope kunuta. Daghan ra baron nga naa mo hope sa ilang congressman, naa mo hope sa ilang kaning mga nibang ato bang mga political leaders. Daghan kayo nga naa diha nag-hope. Dili na sila mahimong bulahan. Kinsa may bulahan ang kadtong naglaom diha sa Ginoo. Unsaon man paglaom sa Ginoo, kinahanglan naatay nindot nga mindset. Ug mao nay gisgutan sa atong unang pagbasa, daghan kay sila giwarning pag bag-o sa atong panghuna-huna. Na matud pa diri, ayaw paghuna-huna nga kinahanglan imohon ang tanan nga imong gusto ug unya gamiton mo ang imong kusog diha sa pagpanlimbasog pagkabot niini. Ug ato ning i-relate sa atong mga political karon ba labi na diha sa atong mga Senate, sa Congress, gaginamitay gid sila sa ilang kusog karon. Na ay mogamit og iyang authority kay i-contempt niya ang iyang wa mauyon ana ginamitay yung kusog, i-impeach ang wa mauyon ginamit ang kunuhay ang ilang kusog kay gusto yung kabuton ang ilang gustong kabuton. Ayaw kuno nang hunahunaa, peligro kayo na ato lang ning kuan-kuanon di pay usa diri ayaw paghunahuna nga ayaw paghunahuna nga makahimo ikaw pagpakasala og unya walay mahitabo kanimo. Ang Ginoo dili magsapayan sa pagpaabot aron pagsilot kanimo. Ayaw paghunahuna o pagpaniguro sa hilabihan nga ang pasaylo sa Ginoo nga ayaw pagsigurua sa hilabihan ang pasaylo sa Ginoo nga tungod niini magpadayon ka sa pagpakasala. Namtay usahay moingon ada ang Ginoo mapasayloon manggud kay nagod. God is love, God is forgiveness, divine mercy ba? Ocean of mercy. Kusog ra ba kay taana? Gilingi ay mong tupad ing nanapa kay salaron. Ayaw ko no pagsalig. Napay gibutan siya diri ayaw paghuna-huna nga ang iyang kaluoy, nisunod yun kaluoy tinod. Ang iyang kaluoy hilabihan kadako nga pasayloon niya ang imong mga sala bisan unsa kini kadaghan. Tinuod nagpakita siya sa kaluoy apan nagpakita usab siya sa iyang makalilisang nakapungot alang sa mga makasasala. Kini mga igsoon, mga warning ni. Ayaw pagpatuyang, di ta magpatuyang sa pagpakasala. Unsa may buhaton? Ang atong pagbuhat sa katarong mao gidayoy una natong buhaton. Matod pa sa atong unang stansa sa atong salmo, bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa mga makasasala, ni makig-uban sa mga walay ulaw kundili, nalipay diha sa balaod sa Ginoo ug nagpalandong sa iyang balaod adlaw ug gabii. Kana bang sa tanang adlaw sa atong kinabuhi masayop magid no? Ayaw pagsalig. Ang atong program sa atong utok dili nga okay ra ni
okay ra ni. Kung dili, kung ni aksyon na ta og lihis, balik dayon. Para gud ana mag-drive ka, nya mura kag nagduka, nya nakapasiplat ka nganing simang nakasdan, unsa may mong buhaton? Paundayunan o ibalik? Ibalik yung ligid nga risdan, kay gimo nang paundayunan, duol nakaspangpang, padong nakamaambak spangpang. Mo na igtan-aw bana nga di naman ni akong asawa nga akong gihikap-hikap. Unsa man? Balik dayos inyo, inig kahuman. Inig kahuman, babalik dayon. Nya mabalik na ka didto na nakastulid nga daan, pasabot wa na ka mangabit, ayaw na jud balik didto. Ayaw huwata nga moabot ang kapungot sa Ginoo. Maunay gibutang sa Ginoo siyang pasumbingay diri sa ebanghelyo nga kun ang imong kamot maoy hinungdan nga nakasa ka, putla na, pasabot balhina ba, ayaw na naibalik diha ana. Nya kun ang imong tiil adto mulakaw padong sa sugalan, adto mulakaw padong sa suyupanan, putla kanang maong habit, putla ba, diri na lakaw padong sa simbahan, padong sa asaman trabahoan. Nya kun ang imong mata maoy hinungdan nga makasa ka, lugita na, sige na lang kag tan-aw ng porn, sige kag tan-aw ng kwarta gyud. Ana, ayaw na. Tutuki ang Biblia. Tutuki ang ganing gitawag nato mga basahon o mga talan-aon nga makalangit. Huna-hunaa ang impyerno. Matod pa niya diri ni Kristo, mas maayo pagkuwangan ka sa imong mga bahin sa lawas sa mas kamot, tiil ug mata kaysa sangkap ka niini apan adto ka sa impyerno. Nya iyang isigi diri describe ang impyerno, dili mamatay ang mga ulod niini ug dili mapawong ang kalayo. Ngiluha no sa inyong tan-aw sa ato rong nidagan sa politika, Team Marcos, Team Duterte, kinsa ka nila ang naningkamot nga magsunod gyud sa dalan sa Ginoo? Naawa ug naa gani moy atong butaran. Kay kanang mga tao nga nagsunod sa dalan sa dautan, dadon ta ana ngadto sa kaalautan, sa impyerno. Gani karon makaingon man ang ubang tao, impyerno ning kinabuhia. Inomdom bitaw katong gubot kay istanan, katong gi-contempt nila tong sekretary matingalo to ni BP Sara, kasi nga nato katong attorney Lopez. Mo ba to? Katubang gubot kay sila nga dito sad si Vice President Sara, niya kagubot na gyud niya, nag-hysterical na dito si Attorney Lopez, giatake na, unsa tong atakihan niya, dadon sa ospital, babagan sa mga pulis, hangtod nagsininghagay, hangtod si BP Sara dito, dakdakan ontas pulis sa kanang siraba sa kuan ba katong ambulance, gisagang sa mga tao, stang gubuta gyud. Murag impyerno na sa side ko no ni sa to Attorney Lopez, ang nahitabo niya dito sa Congress nga gihimo siyang resource person, murag nahimong impyerno siyang kinabuhi. Dugay kay siya naka-recover gani ning kuan ning pa-transfer to siya laing ospital kay mura siya gi-torture ba. Kana bitang kani man kong buhat nga dautan mo resulta ni sa pagka-torture nato. Kamong mga asawa, wa pa mo ma-torture sa inyong bana? Wa? Basig ang mga bana ninyo mo inyong gi-torture. Nya unsaon man nato aron maulian ta, putla ang imong sala. Putla, ilisi sa balaod sa Ginoo, sa paghigugmaay, pagpasayloay, pagdinawatay. Nya ayaw butangi ang imong hunahuna nga kabuton gyud nimo ang tanan nimong gusto. Dili.
Importante nga ang gustos Ginoo mo'y atong kabuton, dili ang atong gusto.